Mateo Kapitulo 4. Unya si Jesus gihatod sa espiritu sa kamingawan, aron pagatintalon sa yawa, ug sa nakapuasa siya sa kapatan kaadlaw, ug kapatan kagabii gigutom siya, ug miduol kaniya ang maninintal ug miingon, kung ikaw mao ang anak sa Dios, sumulti ka nga kining mga bato, mahimong mga tinapay. Apan mitubag siya ug miingon, nahisulat na, dili lamang sa tinapay mabuhi ang tawo, kundili sa tanan nga pulong nga nagagula sa baba sa Dios. Unya gidala siya sa yawa sa lungsod nga balaan, ug gibutang siya sa lantawanan sa templo, ug nag-ingon kaniya, kung ikaw anak sa Dios, umambak ka sa ubos kay nahisulat na, magasugo siya sa iyang mga manulunda na hatungod kanimo, ug